Guys, padung nami uli guys, gikan mi sa Fantastic Island. Padung nami uli sa Bugo City. Ito tuya man din eh. Mga guys, mga ka-idol. Padung na ta ulit mga ka-idol sa Bugo City, Cebu. Gikan sa Fantastic Gibitngil, Medellin, Cebu. Ang Fantastic gikan sakop ni Medellino ha. Mga ka-idol, mga tribu wakwak kaya. Fantastic Bugo City. Padung mi sa Bugo City mga katribo, gikan mi sa Fantastic Island. Fantastic Island, Fantastic Island gani, Fantastic Island, mga gikan ang mga katribo wakwak sa Fantastic Island. Tribo wakwak, tribo kanturatoy. Nindot man ning Fantastic Island sa barangay Bitngil. Uy, pakita siyang naong eh, nagtangan na yung maskara eh. Totski. Lamian naman eh, lami kayong feelings so ganina kay dagok yung bawd. Mga rin na to padung, karon pag uli analinaw na panahon. Iniglinaw na sa panahon. Mugawas lang ug managat dayon. Kinabuhi nga islahanon ay malipayon. Shout out sa tanang mga katribo, tribo wakwak. Follow na taon mo eh. Lumugusog follow eh. Ako ni mo follow mga katribo, share lang ninyo. Okay ra gyapon nga kay tanan na mga katribo eh. Nindot kinis tanan diri ang subscribe lang ang ang YouTube channel dai sa Tita Bats, i-subscribe dai. Kung kinsa toy wala pa maka-follow, follow lang dai tani. Palihog lang taon tag-follow ni mga katribo. tingungan palo. Ayaw bud. And man and sa English pa and. Follow me. Follow my YouTube channel. Follow our YouTube channel. My Facebook page ba. Follow go, di ba? Oo. Di ba dudong wala pa kanindot na larga na helikopter. Okay guys, larga na guys sa pambot guys. Padung namin sa Bitngil. Guys, mga ka-idol, mga katribo kawakwakan, padung namin dito sa Bitngil. Oh, kita. Padung namin uli sa Bugo. Dunggo mi padung kawit. Ikan mi sa Gibitngil, Fantastic Island nga padung mi uli sa Bugo City. Udunggo umi diha sa Barangay Kawit. Ang kaning Gibitngil, Fantastic Island, kaning Bitngil, usa po ni siya ka barangay. At bang rin siya sa Barangay Kawit. Pero sa kinon og pambot. Kunya padung na mi uli sa Kawit, uli na mo sa Kawit, igdunggo na mo sa Kawit. Padung na pumisakay, uli na bud mi ngadto sa Muadjong Pinoyanan sa Bugo City. Laksugan dagan na speedboat oy. Likod riyo. Ayos guys tanan. Happy jo kay mis tanan diri mga katribo. Puro buyag kalihas Ginoo. Nakabalik gitaon mi uli. Kay ganiha perting kusuga sa bawd kuyawan jo kay mis tanan nato. Abi na mo wana delikado gyud kay to mga katribo. Kaniha pagpaduong na mo diri. Pero karon itahan na kayo dili na kayo bawd. Paduong na mi pabalik sa amo ang mga katribo sa Bugo City. Padung na
nga pabalik na mi sa Bugo. Mana murag kalma na kay ang bawod dili sa maganiha. Nga nagpadumi sa Gibitngil, kusog kay bawod ato. Karon nilinaw-linaw na gyud ang panahon. Hapit na mi mudunggo sa Kawit mga katribo. Inikabot na mo sa Kawit, sakay na mo may tricycle padung sa Bugo City. Nya ayaw di mo kalimot sa pag share o sa pag-follow mga ka-idol, no? Salamat kay tanan sa mga supporters, mga viewers. Ay di mo kalimot sa pag-share. Ug shout out day sa tanang mga nagtan-aw karon sa video. Kumusta mong tanan diha mga ka-idol? Mao ni diri ang kuano kadagatan tunga-tunga sa Gibitngil. Ay takilid mang pambot. Sa tanang mga katito ug mga katita diha, no? Hapit na may bilunggo sa Kawit mga katito ug mga katita. Mga kababayan, mga players, mga subscribers and followers, subscribers sa YouTube, no? Hapit may makadunggo diri mga ka-idol. Duduol na ang Kawit. Shout out sa tanang mga viewers sa Tita Bats, no? Thank you kayo sa inyo pag-follow, pag-share, sa pag-subscribe, o sa pag-follow sa Facebook page. Naku, thank you kayo. Salamat Lord, nakadunggo na gid mi sa Kawit. Okay, hapit na gyud, dul-duol na gyud nga budunggo na gyud ta. Kaluyan sa Ginoo. Dunggo na ta mga ka-idol. Mao ni pantalan sa Kawit. Mao ni pantalan sa Kawit. Oh, kato sa dito, pantalan to dito. Dungguanan, mabunggo na ako. Oh, anak daw kuno dunggo ang roro diha. Gikan ang roro ana di adunggo gikan sa Santa Fe. Diya kana atbang pantalan na sa Kawit mga katribo. Sinsya na mo hanap-hanap ato cellphone ha. Mura pareha ka na pag matas tag-iya ba. Joke. O man dunggo na ta mga katribo. Salamat kay tanan sa mga nagtanaw karon, no, ay makalimot sa pag-share mga ka-idol. Dunggo na gyud ta, dunggo na gyud. Thank you Lord. Okay, dunggo na gyud. Yara mo plite. Yes, dunggo na kita, dunggo na gyud. Dunggo na gyud. Unya human ani sakay mig tricycle mga katribo padung sa Bugo City, padung ni pabauli. Padung ni uli, padung Bugo City, uli ni. Sabaw. Padung ni mga uli mga ka-idol, mga katita diha. Tara mga katita ito. Tara, yung mga katita yung mga katito na tito ay. Salamat Lord, tungko na gid mi. Napuno kay imo. Atang tag-tricycle dito, asa man atang tricycle dito sa may Julius gapon? Ang muli na mo. Bijukihan atang tricycle. Ang bijuki toy. Aw. Bago.
Napamagay kumbira lain dito, mga bira na buta. Bay. Siyalan pa na eh. Nahilis Dadarig ka. naman itong gikaon. Uy, nadadaring bago. Hinahinay sa ta, hinahinay sa ta panganaog. So, nanay, kupti-kuptilas nanay. Palitan na ba? Ikaw mo. Siya ba? No, di ka senior citizen. Walang uiko. Walang uday ka nga naman. Why? Pira-pira. Then, hindi na isip doon. Sana all, plaka. Ari lang ko. Ari lang ko mura pagod tagiyas pambot eh. Baba pa rin. Adi lang kung ubali mo, hubog ka.